Ang panaglalis kon kinsa ang pinakalabaw. Lucas Kapitulo 22 versikulo 24-30. Sa kaulahian naglalis ang mga apostoles kon kinsa gayud kanila ang pinakalabaw. Busa mingon si Jesus kanila, din hinining kalibutan nagamando ang mga hari sa ilang mga sakop. Ug gusto sa mga may gahom nga tawgon sila nga mga dangpanan sa mga tawo. Apan kon inyo dili ingon ni Ana. Kay kon kinsa kaninyo ang may taas nga katungdanan, kinahanglang magpa-obos. Ug kon kinsa kaninyo ang nagdumala, kinahanglan maisama siya sa sulugoon. Kinsa sa duha ang mas labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Dili ba nga mas labaw man ang gisilbihan? Apan ako maugayod ang nagasilbi kaninyo bisan tuod ug ako inyong agalan. Misalti pag-usab si Jesus kanila, kamo ang miunong kanako sa mga pagsulay nga akong naagian. Busa tungod kay gihatagan ako sa akong amahan ug gahom sa paghari, hatagan ko usab kamo sa samang gahom. Makauban ko kamo sa pagpangaon ug pag-inom didto sa akong lamesa kon maghari na ako. Magdumala ug maghukom kamo sa 12 ka tribo sa Israel.